Pamilya sa missing nga kasambahay sa Davao City nga si Justin Saldua. Gipakita ang panag-istorya ni Justin ug iyang iyaan kung asa iyang gibutyag nga nahilabtan matud pa siya sa iyang amo nga pulis. Pamilya nanawagan nga mapaspasan ang pagpangita kang Justin. Samtang kapulisan sa Davao City, dunay bagong impormasyon nga makatabang sa ilang investigasyon. Ani ang report ni Jandy Esteban. Sa pagtugot sa mga ginikanan, gipakita sa iyaan sa missing nga kasambahay nga si Justin Saldua sa GMA Regional TV ang ilang uwahing panagstorya sa iyang pagumangkon una kini nawala. Sa mong konvo, Agosto 28 alas 4:40 sa hapon, miingon si Justin sa iyang iyaan nga mahadlok kuno siya sa iyang amo nga pulis ug kinahanglan na niya og kasumbungan. Dinhi iyang gibutyag nga nahilabtan kuno siya sa iyang amo nga pulis. Dihang gipangutana sa iyang iyaan kung duna kini hulagway sa iyang amo. Ang gisend nga hulagway ni Justin mao ang hulagway ni Police Major Michael Uyangguren, kinsa kanhi hepe sa Turil Police sa Davao City. Gisulti usab ni Justin nga ikausa kuno siya nahilabtan sa iyang amo ni adtong tungura nga nagistoryahanay sila sa iyang iyaan sa Messenger. Matod ni Justin, gitago kuno siya sa inahan sa kaipon ni Uyangguren ug iyang gipaabot ang iyang amo nga babae kay wala pa siya'y pamiliti. Una nang nagpasiraan si Justin nga dili una isulti sa bisan kinsa, bisan sa iyahang mga ginikanan, tungod na hadlok siya alang sa ilahang seguridad. Daan nang giingon sa inahan ni Justin nga nanawag ang anak alas 7 sa gabi kay nagpahibalo nga muuli sa ilaha sa Mungkayo ug magpasundo unta sa terminal sa mong lungsod. Human sa tawag, dili na makontak si Justin kinsa hangtod karon wala pa igkita. Para manggod sa ako, ma'am, nanabaho manggod akong anak pero nganong gibuhat man na niya good. Okay. Gibuhat man na niya. Okay. Pulis manggod na siya. Ang ako adyong panawagan jud, ma'am, nga unta makita gyud namo si Justin nga makuan gyud namo iyang hustisya. Gisuwayan og kuha sa GMA Regional TV ang kabahin ni Major Uyangguren kalabot niini apan wala pa gihapon kini mihatag og pahayag. Sumala sa Davao City Police Office, ginapalawman na nila ang investigasyon kalabot niini apan wala pa kuno sila'y nadawat nga formal nga reklamo. Hinoon, mipasalig ang DCPO nga mahimong patas ang investigasyon. Kasi kung allege nga iyagang i-rape siya, so ato na siyang medical, ma'am, no, dili ta mo conclude dayon kung tinuod ba na o sa diha kay kanda ka para sa investigation. Nagkakandak mo ginamong investigation ng ato investigators from the Davao City Police Office sa pagpangita ni Justin na mga information mga nakuha nga dili sa namo iwan sa media kay para dili ang mga pagkandak ng investigation. Dunay police blotter ang pamilya ni Justin ug ang kaipon ni Major Uyangguren dito sa Mungkayo Police kalabot sa pagkawala ni Justin sumala sa DCPO. Daan nang gisulti sa inahan nga uwahing gipasakay og taxi sa iyang amo nga babae si Justin pauli sa Mungkayo apan wala niini makuha ang plate number. Si Major Uyangguren girelieve sa pwesto niadtong September 28. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.